Isip personal nga pagpadangat sa iyang pahasubo, gibisita ni Arsobispo sa Sugbo Alberto Abet uy ang Binalyo Landfill. Diin nahitabo ang trash slide nga mikalas og kapin 20 ka kinabuhi. Mihalad usab og Santos nga misa uban sa kaparian sa Cebu Caritas ang Arsobispo alang sa kapahulayang dayon sa mga nakalas. Magsilbi usab kining pangaliya alang sa mga kabanay sa trabahante nga nakalas aron paghatag kanila og kahupayan sa kasubo nga ilang gibati. Human sa Santos nga misa, may apod-apod usab og mga relief goods ang Archdiocese of Cebu pinaagi sa Cebu Caritas alang sa mga survivors ug sa mga kabanay sa biktima. Magsilbi usab kining pagpadayag sa simbahang Katoliko sa Sugbo nga nabatyagan nila ang kasub-anan sa mga kabanay sa nakalas sa trahedya. Samtang subay sa pagdeklarar sa kagamhanan sa nakabayan sa Sugbo sa Enero 16 nga Day of Mourning, giauhag ni Arsobispo uy ang tanang kaparian sa Sugbo sa paghalad sa Santos nga misa alang sa kapahulayang dayon sa nakalas sa trahedya sa trash slide sa Binalyo Landfill ug mang adlaw Biyernes.